Mayong adlaw mga binati o pinalangga kung matalong nun. Welcome to my channel, welcome to Eco TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalong. Maunid guys, paghimuon ang ang floating restaurant diri sa lungsod sa Matalong. Dinhi nga portion guys, paghimuon ang ang floating restaurant na aron og dunay moadto sa isla. Kung buntag sayo makakuan sila dire, maka-snack niya, makataod samtang naghuwat sa mga bangka o nga po'y makuan di kasakay kay alas 5 ramang kutob ang biyahe sa Kanigaw. Ag pwede ni sila mo snack niya, makaon ba ay gihimo ni para sa mga turista nga di tabok ngadto sa isla. Okay, punpuhon guys, mahuman ra ni natay floating restaurant dire sa Pantalan Dapit. Welcome to my channel, welcome to Eco TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalong. Eco live dire sa Port of Matalong. Hapit na po tayo magtrabaho dire nga area guys, kay na may kang congressman o sa municipal nga budget. Basin pohon nanatay mudunggo gikan sa Bohol ug Cebu. Okay. Ato gayong suportahan ang administrasyong kanunay, headed by to our beloved Mayor Eric S. Baholio ug mga kauban. Ato gayon lang suportahan guys para magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa katawhan diri sa lungsod sa Matalong. Once again, magtinabangay kita alang sa kayuhan sa tanan. God bless to all Matalong.